Mayong adlaw mga kadiskarte, ang atong diskarte karon mao ang pag-abono sa atoang humay. Akong abonohan karon ang ako ang gitanom adtong pitsa 5 mga abono taog sayo. Ang akong giabono karon mao kani ang gitawag og 1620 Atlas. So kani para patubo sa humay, para paghimsog sa iyang gamot o para mo baga siya. Karon hinani atong pagpangabono. Ubani ko niya mga kadiskarte sa pagpangabono sa atuang gamay nga ba sakan. Dapat ang pag-abono mga kadiskarte pantay siya. Aron ang imong humay pantay pod ang iyahang pagdako, pantay ang iyahang pagtubo o pantay ang iyahang color. Kung green sila, green gitanan walay magilo kay pantay ang ilahang pagsupsup sa abono. Okay, mao ni karon. Dapat naka pantay atong pagbutang sa abono, no? Okay. Dito ka. Dugas ko. Dapat mga kadiskarte kung mag-abono magani kinahanglan sapungan, punduhan o sa siya og tubig, dayon dili siya pakusgag tubig. Kung mamahimo wala ipaagas, dapat na siya tubig nga pundo, walay tubig ipasulod aron ang imong abono mga kadiskarte dili siya mawas out. So sapungan nimo ang katong mga ambakanan sa tubig mo sapungan, dayon palungon nimo ang men aron pundo ra ang tubig. Aron ang imong abono dili siya mo wash out. Okay? Banikon niyo pag-usab.